Ania La Ketdin. Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikati para deliver ko ah. Of course. Kadwa na. Tapno adla usar na di tricycle ko. Mala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taban iti ingredients. Rugya kon ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamita na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidala kay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang ah. Saan mo't apumano di paggatangan gayud? Intaki din. Kakaiso na nga ado tinagurder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan ka agpasada? Ah, gana na pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake ah. Amo kaya mo't agbake. Amom, umay katay sa ganam nagiti asukar kas kadari na. Kasano nga di pa nagpasadak mo? Bay am dayta pa sa pasada a dayta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamuting agpaspasadan, paray. Walang garot pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, paray. Anya nga dil-deliver mo? Cake pare. JR Aramidan ni Baket ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit ko lang ito nagpasada pare. Ay, wala. Kasi kati presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka niya agpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayan pare. Takasaritak man ni Baket ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apa si patim ti pingping ko ay. Masaamon aday taari na kan asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya naramid ta. Kurang, adanayon nga orders. Dagbay kat makaramas ni ti banog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kayo din, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagiti i-deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagiti kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya? Awan mo titungtungan ta akas ta. Shakti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami iti panagpasada ma. Bakit? Kasano nga rod ti kina-presidente? Amumat, ang nabayag kong nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dayta nga arapaap ko. Mao din dito yung i-deliver ako. Bet, tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Nene. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in-order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksen. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din dayta di cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia.
Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatidtog kita kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamit! Agtugaw ka Anya itayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Ay, sus. Ayan nila kay mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laeng. Adda nila kay ko ijay abroad. Di nan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nila kay mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na ang momot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Un mata. Ramanan taman kit ni daytoy. Oh, cake! Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anyay, kumati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dyan insend na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 ko ngam inaramid na mo at 3,000. Kita Ni bakit man? Ure mo malay, dagkat dito ropa kung ti cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapashare ka dito'y balay, pare. Nairanta danaskin nga bagaking nga, pare. Anya Dayta, pare. Kumusta nga iti negosyo yung kanibakit mo? Isang mo ti pagbaknangan yun, pare. Saan mo't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi ti mga ibotos iti barong opisyal iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo na makikita nga agpaspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbik ka iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sabaling aramidon ta, no saan nga agbik. Agririkan? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibik ta. Nagngina, Ramanak din? Nagaduan na ibig, awan pa'y na Ramanak uray maysa. Ay agmasa ka din iti arena. Bakit? Mabalin na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino dagiti nag-order? Ado, kita ka-order ni Bet. Special cake ti order na lakay. Aligo, nagsakitan ti takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arodan. Mapanak man agi-deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Sino kumatisan nga reklamo iti kastoy? Awanan,
So katanda kon nga president. Kat bay ama, an-anwam ti posisyon mo na awan mo't kwartam. Bakit? Para man itikik mo. Ay bayadam, nakangingina, kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak payam mo na niya tiraman dagitikik nga raramidan ta. Awan ti raman-raman, Ah. bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka la tabet. Sa bali man ang tikolor na na ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si Meksika dita kukom. Agap apura ka ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake o? Nga in-order ko kini bakat mo. Wana! Nya! Ala, ramanan ta nga ron. Kas jay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya ti raman na. Sumamit nga umapgad. Apay ni ramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay among ti raman na. Special cake tayo jay ah. niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, ti bayad na iti-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa nga eh? Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Anya Dayta, damagam kiti ano, anya man ti order na a cake. Taaramidin ta dagos, bakit ako? Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena, bakit? Baka mo na. Oy, manang Olivia! Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agbay? Saan ba? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo ah. Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake ah. Tay ado ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake kar arabidak. Nasamit unay Dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga ron kaya't tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka. Saan mo kayat? Diyan man di order ni Biti ibekta bakit? Makadlawa kun kan ka rin ah. Saan samutin ana saya at mapaspasama ka? Pila pang panunutam. Apay nga raw, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan kunak na eh. Na, apaya makaungat ka nga eh. Jay cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan kunak na eh. Umay kuramanan. Ngam kalpasan na. Mapanta maturugan. Katwa na. Awanan tagbik itarabi eh. Pare, ag-meeting tayon. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni Baket mo. Saan pare? At dan inala ni Baket ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga ro din na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, di order mo a cake.
Anya mo tan siya para deliver mo. Lakay lang arudan, bungal pay. Ni uncle ko dayjay, apay aya. Apay sigud para deliver mo ngay. Lakay ko dayjay, saanan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mad. Ni, saan mo't ama ng Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan ni lakay mo, pag interesam ni lakay ko. Ay, ag-drive lang nga, iti tricycle. Ramramanan mila ang jay cake nga aramidam. Hay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarig at numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Ania La Ketdin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.